Sa pagbisita ni Governor Pambari IV sa Bantayan Hospital, iyang naobserbahan ang susama nga problema sa uban pang mga pampublikong ospital sa Sugbo, guba nga siling o daghan nga ayuhunon. Ipasusi sa gobernador sa Provincial Engineering Office ang estruktura sa Bantayan Hospital aron mahimuan og aksyon ang mga problema ug angayan ayuhon. Ang siling, and I found out na ilan sila set gikan na ina sa CACC. Ibang sa ACC, di pang bukag man to. So, to utilize the ceiling, ilang pahatag sa mga reuse nila. So, that's why I asked the question, how come the same man is sa bus? And then the other hospitals I went to, also the same as ceiling. Turns out na it came from the CACC. And come on, kasi they don't know that it is safe without ito lang ceiling dito. So, ato ko din ipa-check sa atong engineering department. So, it was a surprise na came from one source there. Gitanaw sa gobernador ang panginahanglan sa Bantayan Hospital sama sa dugang medical staff, dugang nga doktor, dugang nga nurses ug medtech. Gusto sa gobernador nga mahatag sa Bantayan Hospital ang hamugaway nga medical nga serbisyo sa katawhan. Sa bisita ni Gov sa Bantayan District Hospital, kana wala lang ko unfortunately nakakuyog, pero maayo po ito na evaluate ni herself, one of her feedback ay katong roofing lagi na problematic o katong ilang na-structure dito na wala panahuman. So kana ato sa nang sudyohan o kung pagtabang ang Bantayan with regards to medications, equipments o ilahang kanang supplies. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Oxtero, Sugbo News.